Gipasidunggan ang duha ka OFW sug ilang pamilya isip Model OFW Family of the Year sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA Region 11. Ato silang ililahon sa report ni Argel Relator. Solidarity o solid nga panag-uban og komunikasyon sa pamilya. Luyo nga anaa sa abroad ang ginikanan. Pagmatuto sa mga bata, pinaagi sa paghatag og maayong edukasyon. Aktibong paglambigit sa komunidad ug maayong pagdala sa ilang finances ug investments. Kini ang mga kinaiya nga gipangita sa OFW families sa Davao Region nga pasidunggan isip Model OFW Family of the Year 2025 sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA. Sa gipahigayong awarding ceremony sa upat ka pamilyang nominees alang sa land-based category sa Davao Region, napiling Model OFW Family si OFW Evelyn Balgoa ug ang iyang pamilya nga taga Davao City. 13 ka tuig nga nagtrabaho sa Dubai, isip Certified Public Accountant sa Evelyn kauban sa iyang bana. Gidala na sab nila didto ang ilang tulo ka mga anak. Apan dili matud pa sayon ang ilang pagsugod sa pagpanarbaho sa langyaw nga nasod. Sa Dubai, we know na rentals there are really very expensive, no? So we all knew na most Filipinos there are sharing talaga ng bahay. Human ang sobra dekada nga pagpaningkamot abroad sa ilang pamilya. Nagpuyo na silang magpamilya karon sa Davao City ug nakatutok na ang mag-asawa sa pag-atiman sa ilang mga negosyo. Actually, yung award is not just for me, to the entire OFW community kasi marami kaming kaibigan nandoon pa, no, patuloy na nakikipaglaban sa buhay, malayo man sa pamilya, pero sige lang, go lang. Sa tulo ka pamilyang nominees sa sea-based category, gipasidunggan isip Model OFW Family of the Year si OFW Captain Chofilo Batestil Jr. ug ang iyang pamilya nga taga Mate City, Davao Oriental. Para matagaan sila og recognition, matagaan sila og pagpupugay kay dili lalim ang OFWs, no, labo na kay nasa layo ang isa, mabungkag ang family. So mao na nga every year nagapangita ta og kanang model nga family para ma-inspire ang uban. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.